Pasiyon na. Ikakawhaad duha nga Domingo sulod sa tuig. Ang tema, ang pag-antos mao ang dalan sa kahimayaan. Ang atong mga pagbasa naghisgot lamang sa usa ka kamatuoran, ang kamatuoran sa pag-antos. Sa unang pagbasa ni Propeta Jeremias, nakasinati og mga pag-insulto sa mga katawhan. Sa ikaduhang pagbasa, si Pablo misinati usab ug tumang kalisod sa iyang pagsangyaw sa gugma ug kaluoy sa Dios. Sa atong ebanghelyo, ang atong Ginoong Hesukristo naghisgot sa iyang kamatayon. Tinuod ang kasakit, pagsulay, pag-antos, kabahin sa Kristohanong kinabuhi. Kinahanglan, uban ni Kristo, pasano nato ang atong krus, tungod ug alang sa uban. Ikaw igsuon, andam ka na ba mudawat sa hagit sa atong Ginoo? Ang mangulo sa Santos nga Misa mao si Reverendo Padre Richie J. Gamaya, Pangulo sa Apostolado Komunikasyon, Dakbayan sa Davao. Ang mangulo sa Madasigong Awit mao ang Paulines. Halad alang sa Santos nga Misa. Dawata o balaang Trinidad, kining sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit nung pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan. Ug sa kaluwasan sa tanang katawhan, pinaagi ni Hesukristo, uban ni Hesukristo, katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan, ang pagpasalamat sa imong kaayo nga way kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan, ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal, ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Himaya, Himaya.
Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsuon, ang dalan sa krus maoy dalan padulong sa kahimayaan. Sa mga higayon nga kita milikay nining maong dalan, tungod kay gipili nato ang pagpakasala tungod sa kalibutanong mga pag-agni kanato o pagdani, ato karong hinulusulan ang atong mga sala o mga kita sa iyang gugma o pasaylo. Kitang tanan, nagakumpisa sa Diyos nga magkagagahom sa tanan, ug kaninyong mga igsuon, kay nakalapas sa pagdakuyamot, sa unang-una sa puno sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa ayang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria, kanunay Birhen, sa tanang mga anghel, mga santos, ug kaninyong mga igsuon, aron ninyo ampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluya nung dagito sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, daton unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Simba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadayi kami kanimo, tungod sa imong pinayaan. Pinaya sa Diyos dito sa sa sala sa kalibutan, kaluhi kami. Ikaw nagalingkod sa tuon sa mga dawatan, ang
ko sa langit. Magampo kita. O Dios nga gamhanan, puna ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dugangi ang among pagtuo o sa imong way puas nga pag-amuma. Bantayi o ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang unang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Uluhan 20, tudling 7, ngadto sa 9. Ginoo, gilimbungan mo ako. Mas gamhanan ka kay kanako, ug gikatawan ako nila sa tibuok adlaw. Inigsulti ko, musinggit ako sa pag-ingon. Kamatay, kalaglagan, Ginoo, gibiay-biay ug giyam-iran ako nila kanunay, kay gisangyaw ko man ang imong gisulti. Apan kun moingon gani ako, nakalimtan ko ang Ginoo ug dili na ako magsangyaw sa imong ngalan, bation ko nga daw kalayo nga nagdilaab ang imong gisulti, sulod sa akong kasing-kasing ug kabukugan. Naluya ako pinugong ni ini, ug dili ko nagayod kini kapugnan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Diyos. Akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Diyos. O Diyos, ikaw ang akong Diyos nga akong gipangita. Kanimo nagaday, nangandoy ang akong ulo. Ugiwaw nga akong kalag sa masayuta nga uhaw. Walay kinabuhi, ug walay tubig. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Diyos. Sa ingon nagsudong kanimo diya sa santuaryo aron pagtanaw sa imong gahom, ug sa imong himaya kay ang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga ngabil maghimaya kanimo. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Diyos. Sa ingon ini daygon ko ikaw samtang buhi pa ko, sa pagbayaw ko sa akong mga kamot. Sangpiton ko ang imong ngalan, ingon sa kabuong sa usa ka bangkiti. Mabusugang akong kalag, ug magsadya nga mga ngabil magdaig kanimo.
ang akong babad. Ang akong kalag, iuhaw kanimo, O Ginoo akong Diyos. Ikaw ang akong hinabang, ugya sa landong sa imong mga pako. Nagasinggit ako sa kalipay, ang akong kalag nagadamog pag-ayo kanimo. Ang imong tuong kamot nagasapnay kanako. Ang akong kalag iuhaw kanimo, O Ginoo akong Diyos. Ang akong kalag iuhaw kanimo, O Ginoo akong Diyos. Ang ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma, Uluhan 12, tudling 1 ngadto sa 2. Busa mga igsuon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios. Ingon nga mga buhing halad, balaan ug makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Ayaw kamo pagpahiuyon ining kalibutana, kundili ipabag-o sa Dios ang inyong panghunahuna, aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit o makapahimuot kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Manausab kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sukad niadtong higayuna, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa tin-aw gayod nga pagkasulti. Kinahanglan nga moadto ako sa Jerusalem ug paantuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudiyo o sa mga pangulong pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon ako nila, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Tungod niini, gidala siya ni Pedro pahilayo sa uban o giingnan. Dili unta ka na mahitabo kanimo Ginoo. Miliso si Jesus ug miingon kang Pedro, pahawa Satanas. Nagbabag ka kanako, kaya ang imong hunahuna sa tao ug dili sa Dios. Kunya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, ang buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon. Pasano niya ang iyang krus
ug mosunod siya kanako. Kayang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. May makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayon. Ang tao walay bisan unsa nga ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kay ang anak sa Dios hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Siguro, kung ang atong Ginoong Hesukristo musangyaw ni ining maong bahin sa Ebanghelyo, karon nga atong nadungog, daghan gayo tingali ang moingon kanato pagkalisod kayo di ay sa pagsunod kang Kristo. Sumala sa kanta, daghang tunok ang agian mo, bugat nga krus pasano nimo, lisod ang pagsunod kang Kristo. Gani, bisan sa mga kanta sa radyo karon o bisan sa telebisyon atong madunggan, misikat man gani kining kanta nga I don't want to do anything today, no? Kanang wa ko himuon karong adlaw, gusto ra kong magpa-relax. Gani nahimok nato ng ekspresyon nga gusto kita hayahay, di ba? Hayahay man gyud ang atong gusto, kay dili ta gusto og kalisod, dili ta gusto kapait. Mga tingali kung si Kristo moingon ni ining mga ebanghelyo karon, lisod gyud kaayo nga sundon nato ang lakang ni Kristo. Pero mao man gyud kini ang tinuod mga igsuon, nga ang tinuod nga relihiyon, ang tinuod ka pagtuo dili sayon. Kung sayon ang dagan sa kinabuhi, pangutan ang imong pagtuo kay tingalig dili na pagtuo. Daghang mga tao karon mopasalig nga kung mo ilalang kita kanila nga mao kini ang atong Dios, mawala ang atong mga problema, ato lang itaas ang atong mga kamot, maayo ang atong mga sakit, hikapon lang nato ang radyo, maayo ang atong mga sakit, ato lang itaas ang atong mga panyo, muamot lang kita sa ilang relihiyon, musimba lang kita, mawala ang tanan. Pero sahay, dili kita magdali-dali ingon ini tungod kay bisan gani ang ikaduhang pagbasa, nagingon ka nato, ayaw kamo pagpahiuyon ni ining kalibutana, kundi ipabag-o sa Dios ang inyong pangunahuna, aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. Kay daghang mga pangunahuna niining mong kalibutan nga usahay sukwahi sa gitudlo kanato ni Kristo. Mga kung makasinati manggaling ta nga kita gipakaulawan, kita giyamiran, dili kita mawala sa paglaom. Nganuman kay matud pa ni propeta Jeremias sa unang pagbasa, ang Ginoo gamhanan kaayo, ug ang Ginoo wala gyud kitay dag-anan atubangan niya. Kay kung maluya kita, dili kita musangyaw sa iyang pulong, di kita musunod niya, mas ang atong kasing-kasing mangita gayud kaniya. Mao nang giingon dinhi nga dili gayud kita kawad-an sa kalayo nga nagdilaab sa gisulti sa Ginoo dinhi sa atong kasing-kasing, tungod kay bisan sa mga kapait ug kalisod kita kanunay niyang dasigon. Tinuod ang dalan sa krus padulong sa kahimayaan. Sa English pa, there is no glory without sacrifice. Kung gusto kitang dunay kahimayaan, kinahanglan tag muagi gyud sa usa ka pag-antos, kay walay mga butang o kalampusan nga hingpit o bililhon ni ining kalibutana nga dili nato maangkon pinaagi sa tinuoray nga pag-antos. Busa mga igsuon, kining atong mga pagbasa karon, nagpahimangno kanato, nagpahinumdum kanato sa tulo ka mga punto sa gitawag natong espiritualidad
sa krus o spirituality of the cross, ang pamaagi sa pagpuyo sa krus. Unsa man di ay ang kinaiya sa usa ka tawo nga nagpuyo diha sa krus, nga nagpas-an sa iyang kaugalingong krus. Unang-una, ang tao nga mupas-an sa krus ni Kristo, siya manggihatagon sa kanunay taliwala sa mga kangit-ngit nga kasinatian. Usbo nako, ang tao nga nagsunod kang Kristo, nagpas-an sa iyang krus, manggihatagon sa kanunay taliwala sa mga kangit-ngit nga iyang nahiaguman. Diha bitaw usa ka katikista dito sa lugar sa sakop sa Panabo, tingali gani naminaw siya karon sa atong misa ni ining radyo. Hilabihan ang akong pagkatandog sa iyang kasinatian. Tungod kayo sa kaadlaw, niingon siya nga, Father, hilabihan gayod ang akong